Mga ka-Unation, part 3 sa tong real estate topic sa mga nahabilin nga adlaw karong December 2024, no? So karon December 24 na, adlong Martes, no? So kini siya akong i-share sa inyo about gyapon sa real estate. Labi na sa mga hisgutanan sa mga subdivision kung gusto ka mo kuha og mga property og balay, okay? So kung ato kag usa ka subdivision na itulo ka status na dapat nimo pilian ana, no? Na baratuhon, na po'y mahal, no? So kung ato kag subdivision mga ka-Unation, na gitawag na pre-selling na mga units, na po'y gitawag na ongoing construction, and na po'y gitawag na RFO or ready for occupancy. So karon kung mayon kag pre-selling na property, kung ato ka sa subdivision, imong makita mga sagutan pa jud, no? Basakan pa, kahuyan pa, o pa jud kay makita na balay na natukod. But pasabot ana is pre-selling, okay? So kana siya ginabaligya na siya, pero wala pa balay na natukod. Ang presyo ni ana barato pa jud kaayo. Ikaduha na gitawag na ongoing construction, no? Na kay nakita na gitukod pero wala pa na human. So ang presyo ana mas mahal compare sa pre-selling. Din pinakalas, natukod na ang balay and nahuman na. Ready na siya mapuy-an. So ang presyo ana mahal jud kay nahuman naman, natukod na, igo na lang mo puyo ang mga buyer ana, okay? So advantage kung pre-selling, no, but pasabot, sagbutan pa, basakan pa, wala pa balay na tukod. Advantage ana is barato pa, then makapili pa kag area nimo ang exact location sa block number o lot number sa subdivision. Pero disadvantage pud ana, hindi ka kahuwat, dugay pa jud kaayo kay basakan pa man, no, mudagan pa nagpila ka tuig para matukodan og balay og imong mapuy-an. So katong pinakalas pod ang RFO or ready for occupancy, advantage is makapuyo na dayon ka, no? Tukod naman. Then ang disadvantage pod, no, kung wa kay saktong budget, di jud nimo makuha ang property og balay kay ngano man mahal naman siya kaayo. Nganong mahal man kay natukod naman. Okay, so kana lang no puhon ko makuha mo property sa usak subdivision, mo jung makita diha is tulo ka status: pre-selling, ongoing construction, and RFO or ready for occupancy. Okay? So hantod lang datong video mga ka-Unation, no, og amping mo unya ay mo palabi og pabuto kay basin mga putol inyohang mga tudlo, simba ko lang. Amping mo. Bye.